Hello guys, mag-build trog ka ng duha ka unit. So ang atong i-build karon is tanaw na to ha, kuha sa ko. Kani guys, build ta o Athlon 300G o tuan E10 o E8 nga EMD. So let's start guys, mag-build tag tuan duha ka unit. DDR4 o DDR3. Nya, mamili ta direct headset nga swak sa atong budget guys. Kani guys. Muna itong gamiton guys ha. Boston. Mag-build matag pisonit guys. So swak na guys ang Boston kaya ang usahong paliton kay ang speaker man siya guys. Ang gamit ko supply guys is kani guys ay. Kaning nga supply itong gamit guys. Sarang muna yung gamit guys yung power supply. Kabantay mo na yung keyboard nga nasa loyo guys. Kani mo na yung gamit yung mga keyboard. Ini siya. Ini nga keyboard. E40. Ligo na siya guys. Mo na yung gigamit. Pila na yung katuig. Sige gamit na katungo sa ka-unit. Dito sa personal. Mo na yung gamit dito. Unya, magamit ang LAN cable, magkuanta, mag-crimp ta. Pas-pas pa ta mabuhat, forma na siya guys. Dara na to ang na-crimp. Oh, tester. Okay na guys. Itong gigamit ng SD guys is ang brand kay Ramsta. Yan siya guys. Ramsta, duha ka unit. Tagko na siya guys. 240GB na akong gipalit. 240GB ang akong gipalit nga RAM stock. Ang RAM nga itong gigamit guys, brand Fastfeed. Literal nga Fastfeed. Fastfeed ba? Fastfeed. Ano siya guys? DDR4 o DDR3. Ang DDR4, ano siya guys ha? DDR4 nga 8GB. 8GB nga Fastfeed color blue niya. DDR3 na ito yung gamit guys kay black na siya. 8GB nga Fastfeed usog siya ron. Og ang ato ang monitor nga atong gigamit guys is Supervision. Tanaw ako pakitan nyo guys kanina si Baba pre kana ito kanay kana man ito ang gamit nga monitor. Kani siya guys, Supervision. Wala to nga size guys ang kuha ka ng 19 inch nya kanina guys kay 22 inch man siya guys, pero goods na swak sa budget. Atong gamit nga Mobo guys, short lang na ako Mobo pero motherboard ni siya guys. Ang gigamit nga Mobo is kana siya guys ay B450 motherboard BioStar. Kani siya guys. Tsaka ano siya ang DDR4 guys nga motherboard. Ano yung gamit sa Athlon 300G. So sa akong DDR3 guys, Unda. Ano siya ang gamit guys? Unda DDR3 E68 FM2 guys. Dito ni siya guys. Ako tanaw na sulod guys. Ano siya? Oni ang iyahang motherboard. So, mag-start niya tag-build guys. Unya ang akong ipakita ninyo ang akong finish nga products. Ako ipakita ang duha ka unit nga giduaan na dito sa mga part. Okbo na kaniyang kuan guys. Iyahang DDR4 nga B450. Okay. Ano siya yung SATA guys ha? Dana nila siya SATA. Ipalit kag motherboard sulod na naali. So, guys. Ano siya ang B450 guys nga motherboard. Black siya colored.
Pero katong sa murag color to siya DDR3 pero mas nindot yung DDR4, di ba? Hindi ta makaduwag. Duta. So, okay na guys. Babush, mag-start tag-build. Muna guys. Mana ni nga to ang gi-build nga kuan. Tao na po nag-build na ni sugod paguna hangtod na human. So what's up guys? Mao na ni ang finished product na to ha. So mao na ang kato ang DDR3 nga unda. Goods kani guys, pwede kani siya sa Crossfire o Roblox. So sa dili ni siya muran guys ha, sa kato nga kong gingon nga Dota. So kaning kaduha kay manay katong akong gingon guys nga magamit ni maduaan og Dota. Og with lights ni ang iyahang case. Unya kung gamit ani nga software guys is Windows 10 Speak 3. Pero ang naka-design lang niya kay pang Windows 11 nga software. So ato i-try og push ang lights. Different lights ni siya, pwede ni siya ilain-lain og mode. Kaning katulo guys kay mao ni ang katong personal na ko gihimo na nako ni siya og pisonit para magamit sa siya, gibaguhan ko lang ni siya og motherboard gyapon nga katong unda. So ang kuana niya keyboard kay pwede to siya i-lights. Salamat sa pagtan-aw mga idol, mga para. Are na lang tataman. Bye bye. Please subscribe sa Karib.